Midangop sa National Bureau of Investigation NBI-7 ang mga tao kinsa may reklamo batok sa usa ka wedding and other event planning services tungod sa ilang kabalaka nga mas kam sanglit wa naman makiglambigit kanila human nila mahatag ang kwarta. Sayra natong detalye nining report. Mihugop sa bata sa National Bureau of Investigation kani mga reklamante diin sagad kanila makaslunon nga nabalaka nga mapurnada ang kwartang ilang nabayad ngadto sa gikuhang wedding planner. Kining magpartner karong Hunyo 22 na unta ang schedule sa ilang simple ug hassle-free wedding kay pareho silang adunay trabaho. Apan nahugno sila kay giingong dili naman anda mutuman ang coordinator sa ilang nasabutan human sila makabayad. Nahibulong naman gud mi nga dili na sila mo reply kay mag-prenup na unta mi. So kay apil man to sa package na mo. Nya nagsige na may kuan kay mubukod mi sa venue na mo sa mo prenup. Wala man gyud. Kung kaya lang gyud nga dili maabot sa korte, okay ra man gyud. Ingon usab niini ang istorya sa ubang reklamante. Gani excited kining kaslunon nga maabot na ang ilahang big day. So maabot nga buwan kay nahatag na nila ang ilahang 105,000 pesos sa susamang coordinator. Nainganyo sila sa 125,000 pesos nga wedding package alang sa 100 persons. Apil na ang pagkaon, iladong hotel nga resepsyon, biste sa tanang apil sa entourage ug ubang serbisyo basta igo na lang mo paso ang bride and groom. Apan nasyak sila dihang nasayran nga daghana ang nagreklamo kay dili naman magparamdam ang coordinator. Nawagtaw nga na pud mi og kuan bitaw trust sa ilaha. So ang need jud namo kay ma-refund jud mi para makapangita mig other nya maka-prepare mi sa among wedding. 2 months na lang niya wala gud sila kuan sir, wala sila gihatag namo unsay na ilang na prepare, unsa na nabayaran nila nga supplier, wala. Nya pinakakuan dyan na mo sa isma-refundan mi sa mo ang gidown kay may na lang unta to mapuno-puno na mo sa mong gasto kay mo back to zero naman jud mi ani, back to square one. Matod sa NBI nga dili mo salig sa too good to be true nga promotion kay kini gihulagway nga red flag na. On behalf of our regional director, Attorney Rina Nagususti Oliva, he would always say, when it's too good to be true, it's not true. So this is another case na pod. That's the reason why amo agyo nang ginapahimangno per me, exercise your due diligence, especially when you found out about it through social media lang. Sagad sa mga reklamante misalig sa coordinator kay matod nila malampuson man kuno ang mga event nini base sa referral sa ilang mga kaila kaniadto. Gusto sa mga reklamante nga mauli na lang ang ilang kwarta nga hinaguan aron magamit nila sa gikadakda nilang kasal. Samtang gipadayag sa Assistant Regional Director sa NBI-7 nga andam silang mutabang sa mga reklamante sa higayon nga dili gyud motuman sa gikasabutan ang event coordinator. Giklaro sa NBI nga sagad sa mga midangop pulos pa gikatakda ang kasal busa aduna pa higayon nga matuman ang anaa sa kontrata. Apan kung mapakyas ang coordinator, diha pa sila mapasakaan og kaso. First step na to, we would like to the complainants to file a formal complaint para ma-evaluate na to ang unsay allegations nila sa ilang complaint. Gikuhaan og habig sa GMA Regional TV Balita Misdak ang gitumbok nga wedding planning coordinator apan wa pa mutubag. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Misdak.